Ibin magayo. Hoy, grabe po. Tabali man ang tutoy. Mabuyagan na puta. Manok kay mabuyagan. Handan sa ge, pusing. Muragig tabiling hingo. Si Cookie daw. Dire, atubang dire. Murag Murag. jotek jukihan. Si Inday. Para magbakbak na. Raymond day, unsa man si Raymond day? Vice ganda yan. Sige. Ay, pa dito tayo. Kendog. O pati tuyok ka day. Tuyok daw. Wow, atubang daw. Tubang dayon. Atubang diri na. Sana all hali na bagang tabako. Anak si Inday Bridget kay. Mura daw kakatong sa merkado. Mamaligyahay tabako. Mapanukan tali. Kukuha kayo. Kami naman prinsip ako ng Iyak kusiyan. ko dira, oy. Ngayon, nagtabo ano prinsip. Kanang dili jud matangtang ha, 3 minutes. Maoy makadaog sa 100. Isa ray mo daog, siyempre. 100 rago na, isa ray mo daog. Kanya, let go. Kaya. Kaya. Bisag asa. Hindi asa, birada. Kaprinsip. Hello mga kapobre! For today's video mga kapobre, naatay upat kabuk ice dire. Matirang matibay. So ang makadaog na ay 100 pesos nga premyo. Yes! Ano ni mga kapobre? Ali pa kay mo. Tagsa mo og ice. Dayon, ako'y magbuot og asa na ko ni ibutang part sa inyong lawas. Dayon, ang pinakaulahi nga magtangtang ani or pinaka dugay 3 minutes dapat 3 minutes ang makagwantag dala ani maoy mo daog sa 100. Wala Ginawa pa dahil Ginawa pa una maniguro nya una na makuan ron. Ano man yun ha? Ginamos 100. Wala ni damo. Ay, Ay paniti. Okay. Sige. Let's go. Okay. Anak, linya mo diha. Prinsip. Linya diri lapit. Atubang. Atubang na. Atubang, day? Puyong inyong mata. Puyong, dili dapat mo buka, inyong start na. Okay. Ay, dong, ay sig panguan. Matuli lagi kulun. Ay, kagilak. Ay, kagilak. Ay, Yate maniday. Dahil Ay! Ang atay! Wala yung mga kamot. Agay kabugnaw. Unsa man ay buka namin? Ala sa lubot. Mubuka na man. Dawa ni oy. You shit. My God. Okay, buka na! Buka na, okay? Go! Bisag unsa para mahilis na! Okay! Kaya pag-ano? Yati ni anak-anak dyan! Dawa oy. Hindi na mong palaban dire, gumin! Prinsip bugnaw ka. Ay panghawid. Kanang niyo. Ginawa ka dai. Agoy! Ha? Hindi kayo! Hindi, anak Agay ginawa. Ayo. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Ginawa na kayo. Ay nga ni nang kanakadong pat. 11, Ginawa na kayo. 12, 13, sabi ito. Ayaw gawin mo. Saan? Ayaw tong itlog. Ha? Ayos na. Nayos. Ini
inita na kay ano. Inita kayo. Okay. Kawan mo. 10. Pwede kaya po ng 100 doy. 10. Oh. Uyan maadong ni. 10. Apit na maadong. 10. Okay na. 21. 22. 23. Ge. Top 30. Hindi mo kaya to. Unsa man niyo? Okay, okay. Magbong, dari na damit kay Magbong. Inita oy. Unsa man adong? Kaya wala. Igayin na lang mo nga. Ano? Ge. Igayin na. Ge. Mura na nag-isda nga Hindi na kanang magwanta ay. Ah. Hindi na magwanta ay. Sakit init kayo. Ha? Init kayo. Ito init ba dahil? Ito naging inita oy. Sa. Maki, gi do paray ka mo daog dong. Gi. Ano na? Ay, tama ka mo. Magaling ko ano? unsa man adong? Sige. Wala kayo. Nawan kayo. Ayaw tay. Ayaw labot oy. Gi. Dahil nakaihi ko dahil. Ayaw ko adong. Gi. Ha? Ano? Oy, makita na. Oy, ikapay, unsa man na, wala ikapay. Gali, tigtuyo bro. Init kayo, ina. Ha? Ha? Inita oy. Tayo na. Giles. Ay, lagi ka pa. May ka. Dito pa hindi bilit kay dai. Wala ikapay ka ron. Basta Oh, tama na. Gi. Ulit. Tama na. Ayag katawiri. God. mura na ginagkatong isda nga. Ge. Ay kawiri. Ano ba? Ay, gunite. Ha? Ay, init. Ha? Ayaw, ay wala wala kayo. Satsa na lang tayo, satsa na lang. Wala wilay. Mura na ginagkatong isda. Man. Sige pa ako. Ah, pindi na siya. Pildi na ka. Am na yung brief din. Wala na kong brief eh. Laban? Laban ako. Napalit brief. Balik ko brief. Lingaw-lingaw, June ang tirada. Basta proud mo, pre mo, birada.